Mga bay kinsay na kailaan ang bayot niya na sir, balikan na po natin eh. Kulang sa pansin ba? Kulang sa pansin. Kini bitaw kusog kayo manaway, kusog kay mga taki. Yung mga ginagawa ng administrasyon pilit na pinipikit yung mga mata nila na parang wala silang nakikita. Muna sila. Sila pa yung mga taong walang mga nagawa sa lipunan. Kung kaysa pa itong sigig panaway, maupayway na himo. Ginoo ko. Kini bayot nga luspad. Sorry kaya nang musulti tag bayot. Narabatay mga amiga nga bayot, amigo. Pero kiniragyod nga bayot mga higala. Kung naa may mga, pasensya kayo mo ha, na may mga lalaki nga, sulti lang, hinayon lang ako para di madunggan. Kasi na yung mga bata, minaw. Kung naa may mga lalaki nga, pamayotay. Kiniragyod si Dinoy mo di mahalin. Mahadlok man ang mga, kuan pamayotay. Ano man? Mura naman ignahipa. Tanawa ko na ninyong mga post niya. Puros pagpangatake sa Dumadidjo. Dumadidjo. Dumadi na may Joseph God. Muna na Dumadidjo. Sige gihapon. Unya karon tuan na siya dito sa Magsaysay. Kumusta man ang gobyerno ninyo dito sa Magsaysay na naman po kadiha nagpasipsip. Na naman po kadiha nagatik-atik. Na naman po siya nagatik-atik dito. Ilad-ilaro na po niya ng gobyerno dito sa Magsaysay. Diba? Kanang bayuta, kaysa may nakailana, di lang ako i-mention ang pangalan, lang ang akong i-mention. Nangambog pa siya nako, nya di daw may ka-level, hindi mo ko mag-question, ana. Kung feeling niya nga sikat siya, feeling lang niya na. Dili siya mag-uol. Sa feeling niya nga sikat siya, kay tinuod nga feeling lang na niya. Nangambog pa siya mga higala, ganing si Din. Nga naa daw siya'y mga laki, di ba? Nga iyahang gipasigarbo, nga mga kwartahan, unya siya na daw siya'y hasyenda. Ginoo ko ni mo bayuta ka. Di manggani ka mabuhi o di ka makakwarta sa mga politiko. Di ba? Di ka kapanglaki o di ka kakwarta ng mga politiko. Di ka kapalit og mga mahalon nga mga sinina, mga pahumot. Di ba? Para mailad lang nimo ng mga batanon diya sa daplin-daplin og makatutoy kag bibiron. Mangilad kag politiko, manigbas kag politiko, di ba? Unsa nga FM radio station sa Bansalan nga nireklamo nimo kay wala nimo girimit ang mga bayad sa mga advertisers. Isulti na ko dire unsa nga FM radio station, ayaw lang. Isulti na ko dire kinsan tag-iya ha? Amigo na kong tag-iya. Isulti na ko, ugma na. Kanang imong kabulastugan, kanang imuha binuhatan nga luod. Kana mo'y imuhang atakihon. Sawaya ang imong kaugalingon. Diba? Bag-o nimo sawayon ang mga kagasis nga nang daog tungod nakita sa katawhan kung unsa ang mga kagasis. Unsa sila?
Di na lang ta musultig, project oriented, daghan na himo. Ang mga tao na'y naghukom. Katong mga nibutar na ang mga naghukom. Ano ni Daog Joseph Cagas? Sila na'y musulti kung ano. Tungod kay naa sila'y nakita. Ikaw, ha? Atakiha imong sarili. Ayaw pagpaas if nga sikat ka. Ay pagpaas if nga mayaman ka. Ay pagpaas if nga haud ka diri sa Digos, haud ka diri sa Davao del Sur. Kay kuno naka sa media kuno. Ay, agay. Lumlumin ang pagka-media-media nimo. Lumlumin na. Aksyon, oy! Ngayon sila sa kaingnon nimo ang Cagas walay nahimo ato linog. Kung si pagkaway nahimo, sige basahon na to may gala, patulan tanim bayutan. Ay, agay. Dara. For your information, Dinoy, Bayot, paminaw de. Ang tabang sa Provincial Government of Davao del Sur para sa mga nabiktima or apektado sa earthquake yatong Miyerkules, 6.3 magnitude nga linog. Dara oh. Foodstuffs. Nana. Tabang ana. Unay una. Ikadua, proclamation of state of calamity for entire province. Kana lang daan dapat enough na eh. Dako na kay nang nahimo eh. Ay katulo. This Thursday, special session of SP to appropriate 11 million for assistance to victims. Tiaw mo na, 11 million. Nya, nainahimo, wala. Butbut yun eh. Abanti butbut, maguna si Dinoy mo na, di na tamang tingala. Napay kaupat, Dinoy. Ikaupat nga sagpa si mong pagkabayot, dara ha? Ay, Repair of damaged roads and bridges. Ipa-repair ang mga damage. Wala gihapoy nahimo ang mga Cagas Dinoy no. Wala gihapon. Ikalimang sagpa sa imong pagka-immoral dara. Relocation sites. Relocation sites. Sa mga apektado, kung na may mga landslide, na relocation sites alang kanila. Nakaykaila diha Dinoy nga gipang landslide, naa sila relocation site gigahin ang gobyerno, ang Cagas government or administration. Nainahimo Dinoy wala. Wala daw gihapon. Sige. Dirita sa unom nga sagpa sa mong pagkabayot o pagkabatignaw. Ang miscellaneous sports to local government and barangay and various groups. Kana, enough na ba na nga moingong kag naay nahimo? Wala gihapon. Nagduda ko nga mas ikaw mo'y naapiktahan sa 6.3 magnitude na linog. Ikaw gyud siguro natumba ka ato Dinoy, naparok ka ato pagkahitabua. Yours. Dinoy, nagunsa ka ato, asa ka ato? Nagtutoy ka ato pagkalinuga niya, nakuan ka na, natukan, onsa ba? Onsa man to, asa ka ato? Naparok ka, onsa man? Murag apektado lagi kay ka sa 6.3 magnitude na linog lagi din. Dinoy ba? Apektado lagi ka kaayo. Onsa ka? Dapat gani, dili nimo ginakonsinte ang publiko, ang mga bata nga kanang imong ginahimo nga lain-lain imong mga lalaki, imo hinuong gipasigarbo. Hindi mo na dapat kinukonsinte, pinagmamalaki mo pa. Usa kang klase. Mo na mga balita nimo ang mga tao di mo tuo. Pagtanaw sa balita, kisa may writer ani. Oy,
Dinoy, di kumuntuan ng balitaan eh. Ngano man, ang pagkatao niya daan dili katuhuan. Pagka na lang aning bayuta. Walay laing gihimo, tanawa. Sige lagkuan, bahalag ang mga likes niya. Gikan na 5 days ago ang iya mga post, ang mga nag-like, tulo ka buok. So, Ginoo ko ni mga kanang iyang mga balita kana sa mantalaan, sa radyo, mutuo mo ana kanang iyang style mutuo mo ana. Dapat katuhuan ang mga announcer maningkamo ta nga mahimo tang di man gyud ta mahimong perpekto pero dili pud nato tuyuan ang atong mali. Ang kabalo na tang dili mao atong himuon. Kung makahimo man siguro tag dili mao, kana wala tuyo nasipyat, pero imong tuyoon, imong balik-balikon. Mutuo pang mga tao nimo ana.